Sunod-sunod nga nakasakmit og dinagkong kantidad sa illegal nga droga ang operatiba sa PDEA ug kapulisan sa Davao Region. Daan ang gipahibalo sa PDEA 11 nga mas nidaghan ang illegal drugs nga ilang nakumpiska sa rehiyon karong tuiga sa gilusad nga mga anti-illegal drug operations. Subay sa datos sa PDEA 11 sa unang quarter sa 2025, niabot sa 12 kilograms sa illegal drugs nga nagkantidad og 78 million pesos ang ilang nasakmit. Mas taas kini kung itandi sa 30 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga nga ilang nakumpiska sa unang bulan sa 2024. Giklaro sa Police Regional Office 11 nga bisan pa man daghan og illegal nga droga ang ilang nasakmit, wala kini nagpasabot nga mikuyanap og nanaghan ng illegal drugs sa rehiyon. Sanglit masipakuskan pa nila ang ilang operasyon batok illegal nga droga. Ingon man batok sa ubang krimen sa rehiyon. Nakakalat po ang ating mga pulis. That is to ensure na ma-maximize ang ating police visibility and we will deter the occurrence of crime. Nagtuo ang mga otoridad nga tungod sa ilang ginalusad nga anti-illegal drug operations, nagkanhit na ang supply sa illegal nga droga. Very minimal na po, pati nga illegal drugs, napababa na po natin. Kung mapapansin ninyo, ang illegal drugs po dito sa Davao Region, sobrang taas na po ng presyo. Tayo na po ang pinakamataas sa standard drug price na in the entire Philippines. Sumala ni Police Brigadier General Leon Victor Rosete, ang direktor sa PRO 11, ana sa 13,000 pesos ang standard drug price matag gramo sa shabu. Doon po sa mga validation ng ating mga kapatid naman sa PDEA at doon sa mga ARPOC meeting natin, nakikita natin na bigayan po dito sa isang bulto is 13,800 pesos ang per gram, which is pinakamahal for the entire nation. So iba na po ang panahon ngayon. So we don't need a president with a different style, but we just need an honest to goodness law enforcement on the ground at mapapababa natin to. Matod sa PRO 11, gihimong drug trafficking route ang Davao Region. Sa pinakulahing report sa PDEA 11, 15 na ka mga drug den ang ilang napuhag sa Davao Region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.